Mga kaigsuunan, kung lumulupyo sa natad sa Pilipinas, sa dili pa nako tagikon kiningyad ay kung mga balak, una sa tanan, mangayo ko ninyog dutay nga pasaylo. Katingali unya mahitumpawak sa limaw sa kasaypanan kay dili ako sanglit si Henry Ward, watch Carlos Pigarsyang magbabalak, kung dili usa lang ako ka-tricycle driver. Daklit nga katunhayan, dinhisok dun ko ang gilabmon sa banaw sa mga luha. Diha sa lumot sa mga pag-antos, diha sa gyugdangon sa katakus maoy anibersaryo sa imong pagkaikaw. Ang habog nga nakabot sumbanan sa mga pag-antos, busa samtang aniya pa kita di ini nining gisawhantang haluang kalibutan. Mag-antos sa tumang kalisdanan, init og ulan atong giantos. Lunhaw pa ang kadahunan, malaos og mularag tipo sa yutang tabunon. Sa ginapos nga habog nga likabog sa talikala sa kahakog, way hunong nga magagukod sa kauswagong matahum bangaw, misigang dayan-dayan sa garbo.